Hipis kapulisan sa Dakbayan Toledo, may klaro nga wa nila giaresto ang kanhi election officer sa maong Dakbayan. Si Attorney Michael Angelo Sarno, igsoon na sa opisyal, may pasabot sab nga personal ang mga dokumento nga gikuha sa iyang buhatan. Si Nico Serino sa report. Mga alas 4 kaganihang buntag, girelease ra sa Toledo Police si Attorney Michael Sarno, ang kanhi election officer sa syudad ug nadistino karon sa Cebu City Comelec. Matud ni Superintendent Samuel Mina, hepe sa Toledo City, gipamatud-an sa bagong election officer nga walay nawa gikan sa ilang opisina. Gisusi nila ang sakyanan ni Sarno human may mireklamo nga may gipagawas kining mga dokumento. Nasuta nga case folder sa iyang mga gihuptan nga kaso ang gikuha nga dokumento sa abogado. Wala pong nawala. It so happen lang na may malis yung presence niya kasi non-office hours and almost past midnight na. Case folder ng isang kaso. So it was not related to documents pertaining to Toledo City. Ang manghud ni Attorney Michael nga si Attorney Marcel Sarno, election officer karon sa Lapu-Lapu City, midepensa sa gihimo sa iyang igsuon. Gitataw ni ini, personal nga mga dokumento ang gikuha sa iyang igsuon gikan sa iyang opisina. Dugang pa, niadtong orasa lang nakahapit sa Toledo ang iyang igsuon kay mularga kini paingon sa Negros. Gisalikway niya ang pasangil nga ang mga dokumento nga gi-pull out makaapekto sa eleksyon. Wa naman kay mausap. Wag yun, mingon siya nga bisag sunugon pa ng tibuok Comelec office, padayon rin ng eleksyon kay ngano ang pag-print sa mga dokumento dili na diri sa atong opisina kundi sa Manila office na siya. Samtang taliwa sa nahitabo, dili mo rekomendar ang Toledo Police nga ilhon nga election watchlist ang Dakbayan. Kinibisan pa man sa higpit nga political rivalry sa lugar. May nagtanong kung i-includes as watch list. Hindi naman. Kasi wala namang election-related violent incident. Isolated case lang naman yung... Nico Sereno, Balitang Bisdak.